Angay lang gayud igsoon nga makaila kita sa atong amahan nga mo'y nagbuhat sa atong kinabuhi. Ang atong Dios nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Tungod kay siya gayud ang nagbugna kanatong tanan. Siya gayud ang nagbuhat kanatong tanan. Ang Ginoo igsoon mao gayud ang naghatag kanato og kinabuhi o gininhawa nga atong gigamit sa matag adlaw. Busa igsoon sa kanunay, mag-alagad, mag-serve, magsimba kita, magpasidungog kita kanunay sa Ginoo igsoon ug wala na kitay laing Dios nga alagaran kundili ang atong Dios nga amahan nga mo'y nagbuhat sa atong kinabuhi, mao'y nagpurma sa atong lawas. Ezekiel 37 versikulo 5 hangtod sa 6. Kay ako ang Ginoong Dios, nag-ingon kaninyo, paghinhawaon ko kamo ug mabuhi kamo pag-usab. Sa 6, hatagan ko kamo mga ugat og unod og panit og hatagan ko kamo gininhawa og mabuhi kamo. Unya makaila na kamo nga ako mao ang Ginoo. Igsoon atong hinumduman sa kanunay nga ang atong kinabuhi iya sa Dios. Tungod kay ang tag-iya sa atong kinabuhi mao gayud ang Dios. God bless sa tanan.